So what's up mga amigo mga amiga, sensya kaayo, wala upload si Baldo. Upload si Baldo kay busy na ako sa trabaho mga amigo, mga amiga. Sensya jud kaayo. So karon update lang ko. Vlog update ra ko kung unsa akong mga pang vlog pohon kay naman ko'y napalit nga something precious kana siya. Unsa ka na siya. So oops, nakita siya. Update lang tamo. Next clip ako la istorya ninyo. Busy dito kayo sa trabaho, so vlog update ra ni. Short content, short video. Here we go. Peace out. Peace out na nun. Wala pa mga good. Wala, gini. Pero okay ra. Here we go. Let's go. So mga amigo, mga amiga, update. 2 months ago, MMK, dili ko mag-MMK. So kuanto amigo, amiga, mga 2 months ago, 3 months ago, 4 months na siguro, nakatrabaho ko. Katong mga sige pa kong upload, anana, napakoy time mag-edit, himog content, mo tong panahon na wala po trabaho. Nya sa pagpanahon nga nakatrabaho ko, murag kapoy gani kay busab-busab magud akong shift. Sahay tong una pangbuntag ko. Nya pagkahuman kalit ko balhin gabi eh. Murag kapoy ni kay lawas, wala ko time mag-edit pero sige lang. Kay love man ta mo. Love man ta mo. Pangitaan ko nag-time gid. So karon update lang sa ako kung unsa ako ang ipang-upload soon. Naan ako nga content. So mo ni first tungod sa akong trabaho naman na sila giingon nga hard work pays off. What the heck? Hard work pays off. So tungod sa akong natrabaho, nagsweldo ko, unya kanang naakoy na palit nga ay murag makita sad ba? Kay mas mayo man makita ni mo sweldo kaysa wa, di ba? Di ba? Kita mo na, excuse me. So, karon ako ning gitukuran kani unsa kani siya mo na ako napalit, di ba? So, ang next content after aning up nga video sa kaning vlog update, ako ni siyang kanang tawag na ako ni feature ba murag ako yung main content kani siya. So guess lang mo unsa ni siya, ako ipakita ha. Kaya ako ni ipakita din unsa ka na siya no. Nag-wonder ko unsa na siya, pero kamoy dapat mag-wonder kay ako ba na ko unsa na siya. Kung kinsay maka-guess except sa ako ang mga amigo kailan na nako kung maka-guess mo kung unsay naa dere, unsa na siya kung maka-guess mo unsa na siya, namoy unsa man kung amigo ta sige nanonan kung amigo ta na kay vape juice ta juice sa vape. Ha, amigo ta. So unhan lang mo first to comment nga amigo nako na libre juice nako, ha. Kaila na sagod kay gamay ra tag subscriber, pero kung magkadako magkadagan na subscriber, tanang mga pag-guess nako nanaw gyud ni kuan nanay mga nindot nga price, di ba? Ano na sa YouTube kapaw ka mga YouTube mga vloggers mga thru lagatag na giveaway giveaway para dagag subscribers. What the heck, di ba? So mo to akong vlog update. Busy lang jud kay go, sincere jud kayo, pero maghatag og time ninyo
So ay mo kalimot guess unsa ni kung amigo ta maka-guess ka ani nakalibre nga juice nako kung maka-guess ka unsa ni. Okay, comment below lang, comment below kung unsa ni. Let's go ha, let's go. Game ta. So vlog update. Don't forget to like, comment, share, subscribe, Melchor&Baldo on YouTube, and click the bell button. Peace out, Migo, Miga.